Lauma to. Mga baho-baho man din. Kuan ni rag 1/4 si katong laki. 1/4. Tuwas imo? 1/4 ako tuwas na ito. Uy, lambo nga. Ginoo ko lamias lambo bay. Ilang kilo? Pila? Oh, Wag mong bakog para mo tuwas. 1/4 na ipin. tiga, bulag tiga to ako. 1/4 ako. 1/4. 3 man. Lay. Oh, lagi 1/4. Aw. 1/4 na. Oh. Pura ganin 3. Kuan ni rag midjat tong usang laki. Palihog lay kay di namang tunyo og ato lang kang birto po kay. Ang patil og. Ari na ho na. Ha? Ari na ho na. Si tunyo ba ni iyon ganina ato ra ka ambit mo tunga. Ah, kana to nga medya na. Tunga na? Na de sagbot sa laon. Tunga. Oh, to nga. Isa pa na bay ari bay. Na ipin na na balde. Ano Oh. yung balde na. Wala na ako. Mo na. Pila na tanan. Ibutang. Pila? 1/4. Lamig sinog ba na bay? Mura nagsapayan aw lambay. Murag lambay. Lambay kabayan. Sa kilaw ni mo dya? Patilaw nung Alben. Ha? Patilaw ni Alben sa makapalit. Buang. Hey, ipatilog ko na tong Alvin. Ha? Aron makabadje ko no siya buang. Mata. Hala kayod kay labong bata pa. Aron makabadje. Oy. Musakay jud ko pare kay wana ra bay sires. Lambay na mga sines. Sa mong lanot na. Alanat. Asa dito niyo pen? Asa? Ako katog. Nga naman? Imbis di ta butangan. Oh. Di ta butangan. Di na hinong ta katog kay. Ano man? Anda taw niya. Sito niyo? Ito ni manungat ko na buta. Oy. Tapos kini. Mampun. Unsay nga anang exercise ba? Dili pa borog init ha. Ato ra goda. Kay kuan man kanang ganitaw kana. Vitamin pa buntag. Oh, pero init na dili na angay ibod-bod og init. Punas magsaysay god. Ay. Ito na napambot kay ni. Oh. Sama nang usa. Apay mo tumot asi atan. Baho lagi. Kana. Atan pa na. Ay salamat. Salamat kay. Sus, managinot pa dyan siya bato ba? Ha? Si Bert ba, namunit pa dyan tag bato. Yasan ng bato. Ikuan, lagi na mo, itiwas. Pahuman tong
Ang project ba? Wa pa na mahuman le. Wa pa, oy. Yan pa na kay ubos pa. Ubos pasakan pa na. Ibo na po na oy. Hoy, musaka pagbawod, anak, Pin. Ano ka daw? Wa nga lamang ari na ko di. Ha? Nang nakailaban. Dili naman na amo. Ha? Han? Duha kayo, kisara ka, matay di na ang tamabuhi ani. Berto bitaw, tagurang kahon, bitaw po sa hay. Naamanggog ka ha? Dagko lagi gagmay, day gidabay. Ako'y batan day. Wow. Ah, daghana bay. Okay, nilo na nakita gidagabot kay puro amin-amin maday ko. Woo, gracia. Simo nga ina. Let's. Kalagmaan ra Wa na na day. Ay, sudan na. Di masudan na, di na subutod agad mayroon. Para mo na taray ko. Ha? Nga. Ano ba? Sa lugar na. Singko. Batlo lamang ay singko. O size Size. day. Repair. Singko no ibidoy ha. Ah, sige te. Wow. Ini ikot ka tatay di ay. Ini. Lugit, sira ka gamay mo na. Sila mo bed. Nuha na ba kung bato kay wala kay isla. Bato re karga na tan. Bato na kamot mo. Malo na. Malo nang ga naunsa man na? Ay sayon na aputlon na mawan ang sakit. Ito na nylon. Kanang tudlo god. Wala yak bigda camping isda. Alvin, nabaligi oy. Agang alan. 1 kilo. Sa kilo ha. Isda. Aga to ha. Ang ato amidya. Oy. Jawara kabot ni Ipin. Sara man. Yambitan man. Kita baka ako ang magkado. Ayan. Oo. Kaya wala ang rap ko dahil sila. Maahaw gitiman-an tong imuhang mga jagian. Unahan gano alas 3 bago bulagas. Aga budunggo sa ko katabangan na to. Dito ta sa ano dyan?